Mga kaigsunan, na ako'y ipaambit sa inyo nga kamatuoran nga niya nakasulat sa Biblia. Ato kining mabasa dinhi sa Juan Kapitulo 1, versikulo 1. Mao kini ang giingon: sa sinugdan mao ang pulong, ug ang pulong kauban sa Dios, ug ang pulong mao ang Dios. Sa sinugdanan kuno mao ang pulong, ug ang pulong kauban sa Dios, ug ang pulong mao ang Dios. At para dili ta maglibog mga igsoon, bulaktaw tagbasa diri sa Juan 1:14 mga igsoon. Atong paminawon. Mao kini ang giingon: ug ang pulong nahimong unod, ug nagpuyo ipon kanato, ug atong nakita ang iyang himaya. Himaya ingon nga sa bugtong nga anak gikan sa amahan, puno sa grasya ug sa kamatuoran. Kini di ang giingon diri sa pulong sa Juan 1:1 nga ang pulong mao ang Dios. Ang buot gipasabot baya ini mga kaigsuonan, mao kini si Kristo. Si Kristo baya ang buot gipasabot diini nga sa sinugdan mao ang pulong, ug ang pulong kauban sa Dios, ug ang pulong mao ang Dios. Ngano man ang pulong mao man ang Dios, kay si Kristo anak man sa Dios, siyempre si Kristo sa Dios. Kay ang giingon diri sa 14, ug ang pulong nahimong unod, ug nagpuyo ipon kanato, ug atong nakita ang iyang himaya. Himaya ingon nga sa bugtong anak gikan sa amahan, puno sa grasya ug kamatuoran. Kay ang ningnao gikan sa langit nagikan sa amahan, kung dili mao si Kristo. Mabasa nato diri sa John 3:16. Kay gihigugma sa Dios ang kalibutan sa pagkaagi nga gihatag niya ang iyang anak nga bugtong, aron ang tanan nga motuo kaniya dili mawala, kundi may kinabuhi nga walay katapusan. So kadtong mga nag-ingon diha, katong na mga tinuhan na relihiyon diha, ang nag-ingon sila nga ang si Kristo tao, dako kayong sayop mga kaigsunan. Dako kayong sayop. Kung maingon mo nga si Kristo tao. Kay diri sa 1:1, kining nakasulat diri sa 1:1, sa sinugdan mao ang pulong, ug ang pulong kauban sa Dios, ug ang pulong mao ang Dios. Sa sinugdan si Kristo kauban sa amahan, kauban sa Dios dito sa langit. Ug ang pulong kauban sa Dios, ug ang pulong mao ang Dios. Si Kristo usab Dios, kay anak man siya sa Dios. Mao na nga dako kayong sayop na ng dakong pundok sa relihiyon nga ang ilang tan-aw ni Kristo tao ra, dili Dios. Dios si Kristo para sa ila, tao ra kuno si Kristo. Yun sa nila pagsabot kini nga maong verse 1:1. Sa Juan 1:2, sa Juan Kapitulo 1 versikulo 2, kini sa sinugdan kauban sa Dios. Si Kristo kauban na daan sa Dios sa sinugdan, sa wala pa ang kalibutan. Si Kristo kauban na sa amahan, kauban na sa Dios. Mga dili pwede nga si Kristo tao, o si Kristo nagkatawang tao diri sa kalibutan. Kay para maluwas ta sa atong mga sala. Giluwas niya ang sala sa kalibutan. Mao nga nagpakamatay siya sa krus para luwason ta niya. Mao mga igsoon, kung gusto ninyo nga makaistorya ang Ginoo, magbasa mo og Biblia mga igsoon. Mao nga kung gusto nimo nga makaistorya ang Dios, kung gusto nimo nga mulaw ang imong pag-ila diha sa Dios, magbasa ta og Biblia mga igsoon. Gawas kung dili ta makamao mo basa, pwede ra sa maminaw. Kung natay problema sa mata,
dili na ta makabasa kay hayap na atong pananaw, maminaw na lang ta sa mga tawo nga nagabasa og Biblia. Kung ato na lang kining timbang-timbangon kung tinuod ba o dili. Basta kung naay magsangyaw sa inyong mga igsoon nga wala nakabase diri sa Biblia, pwede ninyo na dili tuuhan. Kaya ang tanan gi istorya sa tao pwede nga sayop kung walay basihan. Pero ang ginaistorya sa tao nga gisangyaw diha kaninyo kung naay basihan nga nakasulat diri sa Bible, naay mga bersikulo, naay basihan kana inyo nang tuuhan mga igsoon. Kaya na may ebidensya nga nakasulat diri sa Biblia. Ug daghang kaayong salamat sa inyo mga igsoon. Inaot nga ang matag usa kanato makabaton og kahayag diya sa atong una-una og kasing-kasing. Nauntana, dili na nato ipadayon ang atong pagkinabuhi nga nagauyon dinha sa kalibutanon nga mga butang. Dili pa ulahi ang tanan mga igsoon. Magbago na ta. Mubalik na ta diha sa presensya sa Ginoo. Kay aron makabaton tag kaluwasan para makaangkon ta og kinabuhing walay katapusan mga igsoon. Wala ta masayod kung kanus ang mubalik ang Ginoo. Daghan ay nagasangyaw sa iyang mga pulong nga nagaingon nga hapit na mubalik si Kristo. Pero bisan pa man wala man ta masayod kung kanus kung ugma sa sunod adlaw o kung dugay pa kung mga pila pa katuig. Wala man sad ta kasiguro kung hantod kanus ara ta, di ba? Wala man ta kahibalo sa atong kinabuhi kung hantod kanus ara ning atong kinabuhi kuhaon sa Dios kay kini nga atong kinabuhi hinuwa man ra nato ni sa Ginoo. Mao na dapat mangandam ta. Dapat karon na iandam na tong atong kaugalingon kay kung ugma bubalik na si Kristo ugma dapat karon naka-ready na ta. Muna importante mga igsoon. Dapat dili na ta magpatuyang sa mga kahilayan niining kalibutan. Ug dinhin na lang ko po mga igsoon. Daghan kayong salamat. God bless us all.